Mga mag-uuma sa Purok Lanzon sa Barangay Sulangon, Dapitan City, nakabenepisyo na sa Egbo. Sayro nato ang dugang detalye sa report ni Lorvie Kabili. Nakabinipisyo na sab sa programang Igbo sa Kagamhanang Probinsyal sa administrasyon ni Governor Roberto Uy ang mga mag-uuma sa Purok Lanzon Igbo Farmers Association sa Barangay Sulangon, Dakbayan sa Dapitan. Miabot na og kapin 17,000 ang ilang pundo gikan sa 5 kaharbisan sa ilang produkto nga utanon nga kalabasa sugod ni atong Agosto 30 ning tuiga. Si Antonieta Lagutin Reyes, miyembro sa nasangpit nga asosasyon ug usa sa nanag-iya sa yuta nga ilang gitikad, ang mipamahayag nga wala damha nga sa kasulup ug pagkabatuon sa iyang yuta, mataw karon ang pinakamaanindot nga gulayan. Ilabi na matud niya nga madugangan na sab ang ilang tanom og 300 kapunuan sa saging nga lakatan nga mulukop sa tunga sa ektarya nila nga luna. Kalipay po na kong dako nga sulod sa kasulup aning amo ang yuta. Sulod sa pagkawaynada, pagkabatuon, na nataw karon nga labing pinakagwapa nga area, no? Labi naghanam lukop na siya sa lakatan, mga fruit trees, mga kalabasa, mga unsa diha. Dako kayo nang ikaayuda sa among panginabuhi dinhi sa sitio sa among buwaan. Nasayran nga sa maong barangay, adunay tulo ka mga asosasyon sa Igbo ang parehong nakabinipisyo na sa maong programa nga nahimutang sa Tiwi ug sa Gawad Kalinga sa Barangay Sulangon. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini ang Egbo Agribalita, Sheriza Haralves sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.